Mayong adlaw kanatong tanan ug karon atong paghisgutan ang importante nga doktrina sa atong simbahan, kining Santos nga Misa. Ug ani ang gitudlo sa atong sa Santa Iglesia mahitungod sa Santos nga Misa. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang misa mao ang dili dugoon nga sakripisyo sa lawas ug dugo ni Kristo ubos sa bayhon sa pan ug bino. Ang misa mao ang hingpit nga halad diha sa bag-ong tugon. Ang misa maura nga halad ni Kristo didto sa Kalbaryo, sa paagi nga maura ang labawng pari nga naghalad ug maura usab ang biktima nga gihalad. Didto sa cross gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon sa dugoon nga paagi. Diha sa Santos nga Misa, si Kristo mihalad sa iyang kaugalingon sa dili dugoon sakramentuhanon nga paagi. Ang kapasayloan sa sala ug ang pagpahiuli sa grasya na himong pinaagi sa sakripisyo dito sa cross. Ang sakripisyo sa misa maoy pagpadangat sa maong mga grasya ngadto sa tagsa-tagsa. Ang misa usa gayud ka matuod nga makita nga sakripisyo nga gitukod ni Kristo aron paghandom alang sa tanan panahon sa sakripisyo dito sa cross, alang sa kapasayloan sa sala ug pagpapa sa silot sa sala ug alang sa kapuslanan sa mga buhi ug sa mga patay. Ug aron pagsaulog ni ining maong sakripisyo, si Kristo nagtukod og linain nga pagkapari alang niini. Ug ani ang mga pagsupak. Unang pagsupak, ang misa kada adlaw dili na gikinahanglan kay gihimo na ni Hesus ang halad sa makausara ug alang sa tanang panahon ug wala nay pasubli-subli. Hebreos 7:27. Ikaduhang pagsupak, ang bugtong halad diha sa bag-ong tugon mao ang kang Kristo nga halad dito sa cross. Busa kanang gihimo sa mga pari kada adlaw dili makawagtang sa sala. Hebreos 10:11. Ikatulong pagsupak, ang balaang panagtigom o pagsimba pinaagi sa pagwali o pagpamati sa pulong sa Dios, mga awit o pag-ampo dili na ang misa. Kolosas 3:16. Ikaapat nga pagsupak, ang gihatag ni Hesus sa kasaulugan sa panihapon mao ang pan ug bino, pero ang sapari, ang pan ra mao ang ipadawat sa mga tao, busa dili kini mao. Mateo 26:26 ngadto sa 28. Ani ang kinatibuk-an nato nga eksplanasyon niini? Bahin ini nga doktrina, ang Santos nga Misa. Si Jesus atol sa katapusang panihapon mitukod og usa ka rito sa sakripisyo isip handumanan og representasyon sa iyang kamatayon sa cross. Si San Pablo miingon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niining kupa, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Unang Korinto 11:23 ngadto sa 26. Busa pinaagi sa pulong nga gilitok ni Hesus atol sa katapusang panihapon ug pinaagi sa konsagrasyon sa pan ug sa bino nga epekto sa maong mga pulong, iyang gipasabot nga dito sa cross ang iyang dugo na himulag sa hingpit sa iyang lawas. Iyang gihimo atubangan sa iyang mga apostoles ang usa ka representasyon sa iyang kamatayon ug sa iyang pag-ingon, buhata ninyo kini sa paghandom kanako. Iyang gitukod ang usa ka rito sa sakripisyo, usa ka handumanan sa iyang sakripisyo nga ilang pagahimuon ug sa ilang mga sumusunod hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Sa katapusang panihapon si Jesus mingon, mao kini ang akong lawas ug gitugyan alang kaninyo. Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Timan-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Lucas 22:19. Dinhi klaro nga si Jesus naghisgot sa pagtugyan sa iyang lawas ug pag-ula sa iyang dugo. Ang kahulugan sa pulong pagtugyan mao ang paghalad ingon nga sakripisyo. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga mga buhing halad. Roma 12:1. Busa niadtong katapusang panihapon gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon sa dili dugoon nga paagi ubos sa bayhon sa pan ug bino. Dihang si Kristo mikonsagrar sa pan ug bino, siya miingon sa mga apostoles, buhata kini ninyo sa paghandom kanako. Ang ipabuhat ni Kristo kanila mao ang iyang gibuhat niadtong katapusang panihapon, nga mao ang pagkonsagrar sa pan ug bino aron mahimo nga iyang lawas ug dugo ug paghalad niini ingon nga sakripisyo. Busa gihimo niya sila nga mga pari uban sa gahom sa pagbuhat sa iyang gibuhat ug nga ilang gihatag ang maong gahom ngadto sa ilang mga sumusunod hangtod karon uban sa mando ni Kristo sa paggamit niini.
Ang misa gihalad ni Kristo pinaagi sa ministeryo sa pare. Busa si Kristo mao ang labang pare sa misa. Ang pare mao ang iyang representante, apan ang pare matuod gayod nga embahador o alter Christus or hulip ni Kristo. Matuod gayod siya nga mokonsagrar og muhalad sama nga matuod gayod nga siya muhatag og pasaylo. Siya maong embahador o ministro ni Kristo tungod kay gikan man ni Kristo nga iyang nadawat ang timaan sa pagkapare. Siya ang ministro sa simbahan tungod kay siya mauman ang piniyalan nga nagbuhat sa ngalan sa simbahan ug alang sa kapuslanan sa tanan niyang mga sakop. O manghinaot kita nga unta na kini nga mga saysay nakahatag og linaw ug nakapasabot kanato nganong aduna kitay gisaulog nga santos nga misa kada adlaw. So gisugod ay kana sa balang kasulatan o gisugod ni Kristo. O ganiya kita karon sa pagpanubag sa mga pangutana nga atong gisgutan kaganina sa pagsugod ni ining maong topiko. Ang tubag sa unang pangutana, ang sakripisyo nga gihimo ni Kristo sa makausara ug alang sa tanang panahon ug wala nay pasubli-subli mao kadtong dugoon nga halad ni Kristo dito sa Kalbaryo tungod kay si Kristo human siya ng mabanhaw dili na mamatay pag-usab. Roma 6:9. Ang misa dili mo'y pagsubli-subli sa pagpatay ni Kristo dito sa cross, kundi mo'y pagsubli sa handumanan sa iyang kamatayon sa cross. Apan sa samang higayon ang iyang lawas ug dugo nga gihalad sa bayon sa pan ug bino sa sakramentahanon nga paagi. Lucas 22:19-20. Tubag si kaduhang pangutana, ang gipasabot nga halad nga gihimo kada adlaw nga dili makawagtang sa mga sala mao ang halad sa mga mananap nga gihimo sa mga pari sa mga Hudiyo. Pari nga Hudiyo kay ang dugo sa mga turo nga baka ug ang mga kanding dili magayud makawagtang sa mga sala. Hebreo 10:4. Ang matagpari nga Hudiyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyo dili gayud makawagtang sa mga sala. Hebreo 10:11. Apan ang sakripisyo sa santos nga misa gipahibalo ng daan sa daang tugon sa halad ni Melkisedek nga pan ug bino. Si Melkisedek nga hari sa salib ug pari usab sa labing halangdong Dios nagpadalag pan ug bino. Nagdalag pan ug bino. Genesis 14:18. Ug sa tagna ni propeta Malakias labot sa himpit nga halad nga gihimutan sa Dios nga himuon kada adlaw. Gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalot niini ang akong ngalan dako alang sa mga hintil. Miingon ang Ginoo sa panon, tungod kay ang usa ka himpit nga halad igahalad sa akong ngalan. Malakias 1:11. Ug sa mga dili dugoon nga halad nga gihimo sa mga Israelita sama sa insenso, sa bino ug sa pan nga walay patubo. Exodus 25:5-29-30. Tubag si katulong pangutana. Sa pagsimba sa mga apostoles, ang ilang gihimo dili kay wali lamang kundi ang pagpikas-pikas sa pan. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw dito sa templo ug naghiusa sila sa pagpangaon uban sa masaya ug nangabusog ang ilang mga kasing-kasing. Buhat 2:46. Pagka Domingo sa gabi nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. The Last Supper nga mao na ang santos nga misa. Buhat 27. Ang kopa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakig-ambit man nato sa dugo ni Kristo inig inom nato gikan niining kopa? Ug dili ba pakig-ambit man nato sa lawas ni Kristo inig kaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas? Unang Korinto 10:16. Diha sa santos nga misa ang mga matuuhon gipakaon sa pulong sa Dios gikan sa pagbasa sa kasulatan, pag-awit sa mga salmo ug gipakaon usab sa langit nung kalanon sa pan sa kinabuhi ug mao ang unod ni Hesus. Juan 6:51. Tubag sa ikaapat nga pangutana. Ang pan human sa konsegrasyon nahimo nga buhi nga lawas ni Kristo ug bisan og pan ra ang atong madawat wala kini magkulangi kay tibuok man nga Kristo ang atong nadawat pinaagi sa gitawag og concomitance nga diin gani ang lawas ug dugo ni Kristo anaa gayud ang tibuok nga Kristo ang iyang unod ug dugo kalag og pagka-Dios. Si Hesus miingon ang mukhaon nining maong pan mabuhi sa dayon. Juan 6:58. Pagtulunan, pinaagi sa santos nga misa ang pari uban sa katawhan nga nanimba muhalad ngadto sa Dios sa labing hataas nga pagsimba, pagdaig ug paghimaya sa makagagahom nga amahan. Adoration. Sa pagpasalamat kaniya sa iyang kaluoy ug panalangin, thanksgiving. Sa pagpangalyupo sa iyang panabang sa mga panalangin, petisyon o mga hangyo. Ug sa paghupay sa iyang kasuko tungod sa daghan natong kalapasan ug pag-angkon sa iyang pakighigala
propitiation ug sa pagdawat sa iyang pasaylo sa kastigo gumikan sa sala, sanctification. Daghang salamat ug mao kana ang kinatibuk-an nga presentasyon hitungod sa Santos nga misa nganong atong gisaulog ini matag adlaw.